Karong gipailawom sa signal number 1 ang daghang lugar sa Davao Region tungod sa bagyong Basyang. Nagsuspinde na og klase og trabaho ang pipila ka LGU. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni John D. Esteban nga manukad sa Tagum City. John D. Sara dinhi sa Tagum City, Davao del Norte, mapanganuron ang kalangitan ug duna nay pagpanaligsik. Epekto kana sa bagyong Basyang. Hinuon wala sila nagpatuman og class or work suspension, pero ang pipila ka mga local government units sa Davao Region ang nagpatuman niini. Atong sayron. Epektibo alas 8 sa buntag kaganiha gisuspende sa lokal nga pagabahana sa Davao City ang klase sa tanang level sa pampubliko o pribadong tulungaan sa syudad. Human gipailawom sa pag-asa ang Davao City sa tropical cyclone wind signal number 1 tungod sa bagyong Basyang. Ang suspensyon hangtod og mga adlaw February 6. Ang bagyo ginalantaw nga maglandfall unyang gabi o di ba kaha kadlawon sa Biyernes. Ang inahang si Annabel dali nga gisundo ang grade 2 student nga anak sa tulungaan sa Matina Crossing. Suspend ilang klase ay may bagyo. Gipananggal na sab ang mga tarpaulin sa mga billboard sa downtown area is a preventive measure sa bagyo aron malikayan nga mga tumba. Anaan na sila sa heightened alert status. Gipaandam na ang tanang BDRRMC batok sa posibleng epekto sa bagyo. Unom ka major system matud pa ang ilahang ginabantayan. Unya, ang atong mga early warning system sa Davao is up and running. Kanunay na sila gina-check, no? Sa Davao Oriental, as of 12 noon, nagsuspende og klase sa tanang level ang Mati, San Isidro, Lupon, Manay, Boston, Katiil ug Baganga. Samtang class og work suspension ang gipatuman sa Caraga ug Banay-Banay. Nagsuspende sab og klase sa daghang LGU sa Davao de Oro ug Davao del Norte, Digo City sa Davao del Sur ug Santa Maria sa Davao Occidental. Matag karon og unya sab ginamonitor sab sa Office of the Civil Defense Region 11 ang tanang lakang nga ginahimo sa Local Risk Reduction and Management Offices sa Davao Region aron malikayan ang risgo nga posibleng epekto sa bagyo. Ang ginatanaw nato is ang preparedness sa every LGU, no? Sa pag-conduct nila sa response. So when you say response, sugod ka og preemptive evacuation. Wala pa moabot ang baha, gihawa na ni mga tao. So mo to'y atong gina-monitor always. Ang Coast Guard District Southeastern Mindanao nagsuspende na sabog biyahe sa kadagatan gikan Southeastern Mindanao patabok sa Visayas ug Luzon hangtod sa magpagula sila og notice. Sara, nag-anunsyo sabno ang Coast Guard Davao Station nga karong 5:47 PM isuspende ang biyahe sa kadagatan gikan Davao City patabok Samal Island, Davao del Norte and vice versa. Tungod na sa bagyong Basyang aron pod nga malikayan nga mabutang sa peligro ang kinabuhi sa mga pasahero ingon man sa crew tungod kini sa bagyong Basyang. Sara. Okay, daghang salamat ug amping sabmo, John D. Esteban.